Lucas 1. Halangdong Teofilo, daghan ang nangako sa pagsulat sa asoy may tungod sa mga panghitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang nadungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. Busa halangdon nga Teofilo, tungod kay nasusi ko man pag-ayo kining tanan, sukad sa sinugdan, nahuna-huna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay kanimo. Sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa atubangan sa Dios ug nagtuman gayod sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili man makapanganak si Elizabeth ug kay tigulang naman silang duha. Usa ka adlaw ni ana turno kadto sa ilang hutong, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari atubangan sa Dios, sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagrita sila o napili siya nga maoy musunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias anghel, nahingangha siya ug nahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki, nganli siyag Juan. Inig kahimugso niya magmaya ka ug malipay ingon man ang uban kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino o isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatawo mapuno siya sa Espiritu Santo ug dad-o niya ang daghang mga tawo sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo inubanan sa Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya ang nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa mataro nga dalan ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon man ako pagkahibalo nga tinuod ang imong giingon? Tigulang na ako ug ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti o pagsugilon kanimo niining maayong balita. Apan wala kamo tuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Tungod niini maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo. Nining higayuna, naghulat ang mga tawo kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila busa nagtuo sila nga nakakita siya panan-awon sa sulod sa templo. Og tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila.
Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth o wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Mingon si Elizabeth, ang Ginoo mitabang gayud kanako, ug karon gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. Sa 6 na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkapati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kangturan o dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man ako'y bana. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak apan karon 6 na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. O bibiya ang anghel kaniya. Unya nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakihimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod siyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babaye, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako, kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanakong bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang kamot nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw.
Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang trono ug gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang ang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. Miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente sa kaayo nga gihimo sa Ginoo ngadto kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ila unta siya nganlan og Zacarias sama sa iyang amahan apan miingon ang iyang inahan. Ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala niya ng ngalana. Unya pinagi sa sinyas gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias o misulat, Juan ang iyang ngalan o nahibulong kaayo silang tanan. Diha nakasulti si Zacarias o gidayeg niyang Diyos. Natingala pag-ayo ang ilang mga silingan o mikaylap sa tanang kabukiran sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana. Maunsa ka ning bataa inig kadako niya? Kay nakita nila nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Napuno sa Espiritu Santo ang amahan ni Juan nga si Zacarias og namahayag. Daygon nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan o na paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Nag-ingon siya kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta nga luwason kita niya gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Nag-ingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdum sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway. Mitugot siya kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok, pinaagi sa pagkinabuhi nga balaan ug matarong sa atubangan niya sa tanang panahon. Ug ikaw, anak ko, tawgon nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan ug pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kay ang atong Dios maluluy-on ug malumo, padanagon niya nganhi kanato ang masanagong banagmanag sa atong kaluwasan ug mubanwag kini gikan sa langit ngadto sa tanang nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon aron sa pag-aga kanato ngadto sa dalan sa kalinaw. Mitubo ang bata ug nalig-on diha sa espiritu. Mipuyo siya sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel.